tao adin dua li, say tao adin dali makan, hay tao adin gawi. Na salah kau kudusang kau na antuna irarad ang kau tuagan beka si komyatay nga antuna irarad to si kina ka ini lebengka antuna irarad to si kiyama ka ini lebengka antuna irarad to si kuwata ka ini lebengka si ko pagaring ka ini lebengka. Nakatay sukatiru Rasulullah as-sahih al-Bukhari wa Muslim. Al-mayyit yu'adzabu fi qabrihi bima niha alayhi bima niha alayhi bima niha alayhi bima niha alayhi bima niha alayhi. Sumiatay na ipasiksaon siya ko kuburian sunganin ainin dulion sunganin ainin duli makanon sunganin ainin gawiron. Tano iman tuwa kuan petibo sa mga tao sa Telugu pagganaan tanong siran kakakan tanong siran magar siran sa tabang na bidaw bidaw itu na bagaimana tan keadaan sa kaadapan matay o baka patay na berat mo aya ngarano to na niyaha aya ngarano to na niyaha aya ngarano to na niyaha ya kabasa Rasul sallallahu alaihi wasallam na al-mayt yu'adzabu bima niha alayhi sumiyata ya piniyaha na siksa so niyaha ano ka ba ya kasiksa kang siksa nga napakip niyaha o mamu sa kaanam yatay niya na inilubong ka sumiyatay nga napakisiksa ka pa na Suniyahan. Ayan niya anakan didiro. Ayan niya anakan didiro. Ayan niya anakan didiro. Ayan niya anakan didiro. Kaburo. Oy, nalgina ni haram si ikwa yung alam niya teron kung ba ay manakaburo. Dito pa hadis amir sa Muslim. Al-mayyitu yu'adzabu fi qabrihi maniha alayhi. Sumiyatay na siksaan kukubur yan amay ko inisugod yan so kaburo ko kukurian ng kapatid. Al-mayyit yu'adzabu fi qabrihi bima niha alayhi. Sumiyatay na ipasiksaon siya ko kuburian sunganin ainin dulion sunganin ainin duli makanon sunganin ainin gawiron. Ito pa hadis amir sa Muslim. Al-mayyitu yu'adzabu fi qabrihi maniha alayhi. Sumiyatay na siksaan kukubur yan amay ko inisugod yan so kaburo ko kukurian ng kapatid. Naya ini tanong to kumani sa niyaha baad na dalil tanong sa niyaha uto hadis. Aso Abdullah bin Jarir naya pitiro yan na kunna na'uddu al-istima'a ba'da al-dafni niyahatan. Mana niya na sira ng mga sahaba na basta timo-timo sira na ipno ba sirang kana, ipno ba sirang sumbali o ano kinilabugong miyatay na niyahad mo to. Nagyan menuju ke definisi. Ayat definisi andi anak kaburo, andi juga. Kenapa kakan? Nanti bakal dia Yusuf na bagaimana? Juga hadis Nabi Al-Sir. Kita nunggu kali malu kasar ada orang. Apa itu kah? Bagus, kayak banyak kasih syukur. Ayo kali kan kita ya. Surah Ibnu Majah. Yung butuh hadis na ilaman ta hadis kata sekalian. Baca tahu hadis. حدثنا حسين عن إسماعيل أبو إسماعيل بن أبي خالد أبو أبي عن إسماعيل أو أبي خالد عن قيس أبو قيس بن أبي هازم أو أبي هازم عن جرير أبو صحابي جرير بن عبد الله البجلي قال أبي الدريان كنا نرى الاجتماع إلى أهل الميت وصنعة الطعام من النيحة أياتنا إلى نبي سيكون يكتمو سيكون pamilya umiyatay na gusto ikapang pulsakan kan na pulsakan dito gitu Desakan di ko so katimu-timu au kapang sa panganan kan. Ana bakakan.
kakabang pun sa pangalan, apa dekat ini. Gini kaya hadis, natalo niyo, da abani rumiyan kita Rasul. Kenapa ini hadis amarfu Rasulullah, katul sahabi. Nakagi katul sahabi, talo kataw, dua kataw, da kanabanan ijma, nagina na hadis amawkuf. Nakagi hadis amawkuf, na ayat, anto na yung kumanya ko ilmu ko hadis. Ulumul hadis, ilmu ko hadis. Anto na yung kumanya hukuman lagi na hadis amawkuf, na ayat bitir ko mga imam. هل الموقوف دليل شرعي؟ بس الدليل الموقوف أقدر صحابي كما قدر رسول الله. وين الدليل الأعظم؟ الصحيح. أي قلت أن الحديث الموقوف حديث الموقوف لا يعد دليلا شرعيا. كي تمسى الدليل الأعظم. نعم. جينا حديث. ما إلى الصغير تدور إلا هشيما مدلس. سيكون سي هشيم مدلس. أميان تقول سجل حدثنا هشيم. سميان تقول سجل حدثنا مدلس. Ayah mana mudallis, nah biar mana tutul adanya mana putih tua itu dulu. Nah, antum nak hukuman au hadis al mudallis. Nah ini adalah hukuman au hadis. Al hadis al mudallis, so hadis al mudallis akhul qadi, bagar yang bukan. Ini tu. Ay sumya man tul adanya man putih tua itu tul ay wa kana hukuman nak kelebatan. Nakagi ay man hukuman nak kelebatan. Tapi hukuman yan wasahih annahu la yuqbal al mudallis so kun so ay man na hadis al mudallis diterima. Ikatlo. Ayaw niya kasi kita hadis na mu'an-an. Ayaw mo na, kung gigiraw, sulit din natin ito na. Kung ko Ismail. Puro kay Kais, puro kay Jarir. Na basta lebih pangkat na hadis amu'anan. So hadis amu'anan pun hadis abu'if. Kagi hadis abu'if ay sahih na gina hadis na da'if. Kagi hadis abu'if at igumangay ma'am na dito pa kay haikukum sa haram akong halal. Inuwag tirwa, mayari sa gina kita. Al-Adhkar, Abu Imam Nawawi, Shaykhul Islam. Ay so Imam Nawawi, Shaykhul Islam, lagay sa Riyadus Salihin, Abu Arba'in na Nawawi. Ayah kaya kaya patian may kapitong terus abunum ragu. Ayah pitro lagi apa na agina kitabin. Ikatlong pulo abunum. Wa qala al ulama, pitro mga ulama min al muhaddisin ang mga mampu na isagot sa mga hadis. Wal fuqaha abu mga fuqaha akbatad sa hukuman ko hadis. Wa ghayrihim na gusto mga pilihan mga mampu na sa ilmu. Yajuzu wa yustahabbu al amal fi al fadail wat targhib wat tarhib bil hadis dhaif. Kapag tidak ipendelis so hadis al-dhaif, si ikut panguyat, fadailul amal, nagusok panguyat, nagusok pangalan. Kapag ipendelis so hadis al-dhaif po, uy, maalam yakun mawdu'an, asar ka na ba hadis na pabrikitin, na ba hadis ang pangdualan. Wa ammal ahkamu kal halali wal haram, sukma sukabitin sa kukuman, halak yanan, haramak yanan, bidatag yanan. Fala yu'mal fiha illa bil hadis ng sahih o il-hasan, na disang kidalil, so hadis inuntabu na sahih. O di na mapiyah hadis. Gina hadis ang baik. Ipanggulan. Gina kapay pa sa mga haram-haram. Upawa ko pa kay barat sakit naginan na ipinga plastik. Nasukip pinga plastik na punta na sila doon kayo. Rungkong kapintay ng nabanggap kapata. Kailangan na pag-usan sa gina kayo na kampilan ang matigas. Sahih. Away, hindi gina na hadis ang baik. Dabas ang Ayah buat bapang masang utak kubur kakek nak sudir kan dipagi sini ke? Sudir kan dipagi sini ke mga luluk ka. So mga luluk ka. La adyo te bapang masang utak kubur ka. Melagit. Wata ka, bebain ka, wat tunganain ka, dinawain ka. Adi kan ini dua la bapang masang utak kubur ka balas. Upamana kena buat kaya 30 hadis sampai kau maku Nabi. Ya Rasulullah mata nasina namyatay. Ino. Upang asini ka ko, upang mo sumalas, tiginawan. Pasini ka nga. Natina to na pa yung sini ka no. Tinasaki ulma. Kuha ka sa, kano to ka sa giri po na pakin ng mga sinalo. Water system. Sa kataw ba ma, biya ka ba ko Nabi ya Rasulullah, mata na siya namyatay. Upang asini ka ako. Kilalas kudusan yan, tiginawan. Ubanak bawal saya naba. Ba't na siya nalusa dahil? Taman sa Amr ibn al-As. Napitaro yan. Ako ka sa sapi. Na senyo din sumpa niya. O kuburakan. Sa mga pera, harpa. Nang bagi-bagi niya kung mga tao. So sapo yan. Anak-anak tigil pagkindig pun.
Sangot ako burangan. Sa hadis. Ay, kaya mali kasi dengan Arab. Kasi dengan sa tema nama segitu. Sa tema mana niyan na. Sa tema na. Mana niyan na. Madrasah. Dia mana nga di katerwa. Sa. Dia ko ta mana niyan nakapanumbo na haram. Dan yang sabut ang uta hadis. Bawa langsung Arab na siyang beli. Kakak, la akrab bil Islam kana bagi di mana tu. Ay mana langsung Arab mau. Na di isda. Kaya nga mana niyan na baka prensitan. Abangan pergi po? Di. Ay niyan mo Arab na kin. Allahu Akbar. Mangurip na Allah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sa hadis, tingin na innana natasaddaqu. Ya Rasulullah, innana natasaddaqu wa nad'u wa nahujju li mautana. Hal yasilu thawabu lahum? Qala na'am. Ya Rasulullah, matanas kami na dia mi dipamangani sumya mater kami. Na dia mi pudi pangasih sedekahan. Na dia mi pudi pamagumra. Na dia mi pudi planai haji. Ino kisampai subala si kumyata. Paman ada dan baka pagumra dan baka panai haji lulu teka. Inaka amaka panai ka din ka. Ada tarbu mi ka panai ka di uyog-uyog. Tigo nabi away para makiran. Mata na tigo nabi ay kap kebubay ang kutam yatay. Na sobra sa kap kebubaya o tao igina piyaganang kapken ang barang-barang asdaon nang utakapken niya na kap kebubayan na sobra sa kap kebubay ang kutam yatay piyaga sidang. Nagiyan na so ano kay Kernel Guru. Apa isino na udi na natiro na buku gam. Yan utudia ra kana. Dia kaya tingin na dem na miya karata-rata tutula puno tubla kaya. Tinanggan wali bikir rin. Tingin na so nga bati ang sama siya na piyaman ko rin utab sa lumbutan. Nagusirang kaya ni. Na miya tino miya palusiran, miya matay. Natangin ba kada matay tingin sa sound. Saya tingin si Banggi. Kami kan di ko ro tingin. Kami tingin na makasapulo gawi. Na miya kita tangin si Banggi. Ama ina pro ba ko niyo? Da ko matay. Ana siro do tingin na pa intrub na kalasan. Na miyaw masibangay na makagugpo wator na kaya napapano ka sa bala inihan. Tina, ito na di mesla ka, tina di ko ni masipingisi, balingin ako ni Udaan. Ayat tigyan na kaya, miyaso ini, kapamakagan na ano. Nakagabi sa kapita, nasanja pusuin niyo, napkiliakan. Bali mo sulong na tanong, paarating mo mga ito nakapipita. Naad na pikikan ng mga ami, mga murang-murang, mga broa. Naanod na kaya tigyan ni kaya natanyo kinanon na makabaling siran na miyanat sa nga judang anakan nasa ka man natingin na pagin nasukat tigyan so kaya pa sa dupito ko na miyada miya po sumang miyada kaya tigyan so kuwan kakanakan tigyan na mata na tigyan mata na ki kada man ang tagin na pan tigyan na ibutakan napuno ko sa ramay sa bubong tira na stoy siya tigyan siya kadiusop na miya na ya tidak mga barkwa, pengalda, na miya po tigil. Na kaya po sa nagyating na pitugoy. Kaya tigil na makasawla na umakaw ba siya kadi usupan na. Kaya sa pa, miya teka magtinaway. Kato na ka miya po sa tigil na kan. Ino ka rin naman tayo, tigil na kay suwang la. Anak kaya doon na ka na miya kay tito apapan. Na miya ka pira kagawin sa ragat, kinamiya kasawlan, subrapan. Natunig ang pagkakan ka. Tigil na din. Una muran na makatag sa dila, kada ka makan. Kapag inumuragat. Ugay na tigil na ayasab na kung sa ginawa. Na doon na oras, ay doon na tigil ni kadidundunian na miyag na makanatiyan na kaanap ka punong. Pagkabuno na kaya tigil na, doon tayo ko pagkakana. Pagkapuno-puno tigil na tiyan na kana, na kusug-kusug ako ha. Na makatidyan yung mga tintintin nga. Ay daw, pwede mo sa kisambay sa ako. Sidikan yan. Allahu Akbar. Lagi na miya nga ngulo rin eh. Akpang na miya palutulog kita. Lau pa man na sabi nga miya kiha, sabi nga miya sa dumadundun. Miya te siya ni Idris Kurangking, punta pa garitano. Aguru sa waka pasi miya kapasad sa Madina. Sabi nga miya, kami mo kami gibo gimawa kaya sa kitara na biya gito ha. Manaw lang kasi sa Madina, kaya nga pagarin na si Alim Abdul Ghafur Kurangking, ipoon sa patagradu na tama sa miya kapasad sa kuliah na bus. Isini ko mga pusa katara mga tungan na tarusin. Bada ka lagi si. Na imam sa pusa katara, imam. Nakagya ko makamigipagarin yan.
Natingin na so, miya makapiapita makali. Asing mo di kayo. Kati so mga dim, na kumangami, miya timo mo daw yung kapamagatuang, kumiyang yang kami. Mata na kayo mamakakma. Tiyan na makatatalak ako. Hoy, haram hindi kaya. Ito na siya makadato, kalisa makadarab. Di ko pa kayo, tinasala ko si kaki. Karena mana tingin pinagpumatikan mo sa tuwing na karano. At yan na ito na pinangasabi at ito na natatawang siya. Tingin na yun, siya pa na nakapukir ni panalan. Namatan. Nasabi ako sa Masiw. Si Masiw. Si Mimbalay. Kami ka, pakasong ang meron guni. Tingin na ka ng mga daturwa, alim. Ay mo na yakpit yung mga datur na daka kanong. Tingin na wa, siya kanisa mga nar. Nakamatan na yan. Miyat-yat-yat ka di justice mamabusuran na. Dan yan yung ba makakan. Ako si, wala tiyak si tahalang lupukan. Tira na kasi kung masay di tangungun, napiyak kita ba siya siya. Piyak sungan sumanga ulama, di baka ka sa tao. Napiyak sungan sumanga ulama, baka ka sa tao. Siya tingin sa masiw. Masatay di tangulo. Na siya tingin si kali, ama ka na to, nakagitigin na kapasangan na ditero, namya kaway tuturin siya. Limonada. Naminom yan. Di ko ni may oram pa sa dagi kali. Tingnan na inom. Tingnan na inom ka naginom. At tingnan na pumunta ba ka naman? Kaya nakatatamu. Katatamu rin tingin. Miya kayo nung kamu sa limonada. Miya pasad sa kon bibito. Udah kayo nung napahin nada. Lagi tingnan miya kayo nung ka. Allahu Akbar. Lagi ito ba? Si Dr. Mahimud nilang baka sugan wala. Na tuminibusiran. Tumindig si Aliman sa Rimultia. Kala mamuto lama. Oh. Tigyan ko na, Doktor, balinig pa kayo mga tiro ako dan. Natigyan na, way. Daan tanong ako man, na makakanta no, na sa tiro na ka, na ako ba mo tiro? Kumanta no daan. Kumiyan siya na. Natigyan na rin, ano man siya, nagtiro ka, tinamya pa siya. Nagtiro kayo, kumiyan tanong. Allah. Doon na kaya karatayan. Kaya mataan. Na ayaw mo ba napigilin siya, wala na, sukay ka na siya. Ugay na subalas. Na mata na ki, amay kagyang utambia kasi hindi ka siyang utataw. Na pamilya niyan, ay apelong laki niyan, pagari niyan, watayan, napiyakit, umagawin ang bagat mo sa karabaw. Sa nakugan niyo. Naman na niya, na din nakaratayan. Apa na karatayan? Allahu Akbar. O pa man na, ay mapiyan, nabiya ka marakasupong sa wa, bumbaran. Dadi ka nung dito nga, at di ka siya nga nasubring ka, nakabalaga ka man, nga maguran. Sangkan Allah, sama na balas, pakasosog ang Allah kaluksanong kasi Sheikh Haji Ali, yung kaadi gulo na naga mga watayan, sige kay panulisan naga magarian, nabuskan wa mga makamong, nabuskan wa mga paman ng mga pamilya niyan. Dan kanu na pamilya di kaluksanong, dino di pakasisadaan, sa mailom yaluto, naso kekuatan na balas na emanan yan, na itali mo Allah sa kota ko ba niya. Dati abay ni kakid ang ganda tarayan. Manong aman guru ya kakak nakasok ka na nakakapingapan na anda temu mo tabalas yan. Agi man tanga mini babi mantun na Allahu Akbar. Dia nga apata paganiro na siya kini Albani, ikadua na si Nasruddin, ikatlo na siya kini Ustaimi, na ikapat na siya kini Abdul Aziz Mimbas. Na dia kay atalokataw Albani, Nasruddin, ang siya kini Ustaimi, oy na ayaw guru na Nasr Abdul Aziz, dia Mimbas, oy, dia sumiyang na mukti sa dunia. Na siya kini ay amana niya na Albani na erkay siya nga datala na dili ka pakay so anak kakano na siya kini amana na Nasruddin na malo ka pakay na siya kini Uthaymeen na malo ka pakay na siya kini Amimbas na dito lalaw na natumuri na ayar kanu na tigay na asyara inong kapiyagan na so padaka asla-sla kaw naguadat ta kaw oy sa babe kaw na dati na kalatayan na taraya di ina apia do masa da taraya na ano mako mabisitar ka na pagkakanakan di ba pinakaminus na pakapka pinaka. Oh, lagi tiga tu banyak akhirnya lah. Kakak tinggal sama yang makanan akawa. Na ayat yang kita na miya makanan aku na bukawa. Miya kada apa kau mah? Paman ayat itu na sakit na ikut tidur na dua kali. Ada yang kawan. Allahu Akbar. Siya na bukan dia perkara tahu. Dia perkara tanang na dingo dia nakakano. Na dia mau perkara tahu dingo dia nakakano. Sana pi andu lakon noki. Paman na katanya ko mako na piyaka ka mamino ko ako. Tsaka na basta mako ko kapapatay anak ka kanok kinako. Na mako ko kapapatay do ka kanok di ko. Bakal video. Paman ako na mga lamisan.
Tadi ko gi-prosya, pero yung mga na matanya ni mabusa. Wala siyang kalwa makakataon na hindi ko manabudji. Kailangan tanwa na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.